kung mapildi ka, kana imong kwarta, ako ana na. Ah, sige, Del. Pangutana na, boy. Pre, di ba hindi na ako mabaryan nimo? Ako ana niya ang 200. No! Oy pre, imong bayad. Dito lang, pre. Sayon! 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 Isma, what's your problem? Geng, geng. Paghilong na sayon, pa English po ka. Unsa may tuyo ni mo, ma? Ba't itong tuyog sukal ako? Tanawa, radyod niya ako. Inaano, pugihan kay Manugo. Ay, nagot si Yaw-Yaw diha. Sige na, kay humbang uyog-uyog atong sudan. Tuyog suka, Ramano. Oh, isa-isa lang ka pouch. Okay, ma. Geng, geng. Balik tayo na! Oy pre, kumusta? Uy, pre. Okay ra, ikaw. Okay ra pod pre, mangitang mayohon. Asa makamangitag mo yun, pre? Kaya mo sabay ko. Matuguro ko sa diwalwal pre. Uy, mamulawan na ka, pre. Murag gana jud siguro pre. Kablo ka na, pre, nga wala man na sa inyo. Praktisan jud pre, aron makakwarta. O, sa bagay po, pre, og surtihon lang, kwartag ka ng bulawan. Kwarta kayo eh. Saman, sabay ka? Di sa siguro ko, pre, kay madlock mo ko ng tanil. Ah, katalawan na ba nimo eh? Mura mga gwapo. Ah, bahala na, pre, bisag yunanin ni akong naong. Di ko muslog og tanil. Ah, ikaw pre. Basta ako, mulakaw ko. Good luck na lang, yun, pre. Ay pre, naaday ko karon. Kay manukot ko sa imong utang. Ha? Nabalik yung utang ni mo, pre. Malagi na ba? Basta panginlon na. Limot-limot dayon. Bitaw, pre, wala ko kay numdum ba? Pila may utang ako si mo, ha? 400 kayo to pre ba? Kuhaon ako to pre, pamasahin ako. Nakabayad naman siguro ko sa imuha na, pre. Wala pa pre eh. Mane ba dahil ko kung nakabayad na ka? Basi nakalimot lang ka, pre, ba? Pabinaw na ako, nakabayad na gid ko. Wala pa lagi pre. Bayad na pre. Matay, wala pag hindi ko kabayad, pre. 300 naman yung kwarta na ko, pre. Dungagin na lang na 100 pre. Arang quits na ta. Matay, 300 naman yung kwarta na ko, pre. Uy, sayon, asa man ka? Sa tindahan, ako'y paliton. Suka og tuyo. Dula-dula sa ta, makakwarta pa ka dire. Asa na yung plano niyo pre? Laroon ako ni pre para maimpas akong utang. Okay kaya na pre. Banati. Unsa man na nga dula, boy? Question and answer. Ah, parehas sa kuya Frankie nga video. Nga dula pa. Question and answer. Dili, oy. Lahi na siya sayo. Adilis ako. Sige na, kita ka aning kwarta. Ug makadaog ka, imo na ni. Kung mapildi ka, kana imong kwarta, ako ana na. Sige na sayon. Ah, sige, Del. Pangutana na, boy. Kanang lisod-lisod pre. Sigurado kayo, pre. Sayon, 100. Kinsa may presidente sa Amerika? Ah, Sige na, tubag na. Joe Biden. Pandamay pre. Pildi ka. Nga, makigdula pa ka. Mike Dula pa, oy, napako 200. Pre, di ba hindi na ako mabaryan nimo? Relax lang, pre. Maimpas lagi ni ron. Nga, unsa naman, boy? Sige, pangutan na na. Inali atong dula. Bago na ko atong sequence. Dapat motubag ra kag isa ka yes o isa ka no. Kung puros na lang no imong answer, pilde ka. Kung puros yes imong answer, pilde gapon ka. Akong klaron, bi akong klarohon. Kinahanglan mo answer ako isa ka yes o isa ka no. Oh, tama! Sa ato pa, ug answer kog duha ka yes or duha ka no, pildi ko. Tama! Sa ato pa na kay duha ka pangutana sa kuha. Tama! Sugdi na. Pangutana na sayon. Ambisa na imong 200. Ako'y gulit. So, siguro sa tapod, oh. Okay, ang imo ang tinuod nga pangalan, buto ko. No. Okay, nagamit na nimo imong isa ka no. Dili na ka pwede magno. Okay, pangutan na na. Ako ana niya ang 200. No. Oops! Ay. Okay, bye. Thank you. Uy. Hoy pre, imong bayad. Dito lang, pre.